Hi guys, good morning. Ako na po rin si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon guys, January 22 ron, buntag na pod. Ya, nataod na ko nagkuan guys na mata. Nag-CR na ko, wala CR ko naman ko hinumon nga labunon. Ako hindi ko subusuan. Wala CR, wala po style kaya aron mag-multitasking ba? Karon dili mausik ang oras. Karon manakog luang. Karon guys, magluto na po og sudan. Pero sudan rang inato guys. Oy, kana mabuntag nga sudan itlog. Butangan ako daghang kamatis. Kay lami man na siya guys. Lami na daghang butangan nato daghang kamatis. Ya, magandam na ko guys kay at the same time na size na kapin niya. Chuti pa pod ko. Guys, the kids. Guys, manakog luang. Sa tabon na guys. Ano guys? Dulura ka itlog. Kanon. Nabatag kamatis. Nara guys, Hello Kitty. Ibo. Ayan po guys. Guys, hiwa na ta sa kamatis. Sago na to sa tuang itlog. Kay mo nito sudanon. Diyan ako po initon nga sudan guys. Sobra na mo gabi. Sayaman po guys. Initon. Kay di ta magsayang-sayang o pagkaon guys, kadahan kayo ron ang walay pagkaon. Dahang gipang gutom, may gikaon. Nga di ta magsayang-sayang o pagkaon. Kung madapa la. Di na bahin sa ato ang mga buhi. Ano na siya guys, namin na siya kaayo. Hello Kitty, mga paborito. Kailangan itong Hello Kitty guys.
Kita kung kuha isikan. Ano mo na, be? Yung initon guys na binubuan. Sayang po guys. Lagi lapay. Ano pa. Dara guys, akong giinit kuan dinuguan nga gamay na gud naibilin guys. Sayang man pud guys. Akong gi timplahan gamay, ja gi lamasan gamay. Ano na siya guys. Hi guys, madyo to guys. Di ako karon sa kuan guys, sa opisina. Ja mga bili na ko ron guys. Yeah, before ko magpasigag sugaw. Mga bili guys, sister sa Takaliyo. Kuan guys, bigaw kayo diri guys kay kuan pa man kanang ugto pa. Yeah, samot ka mingaw guys kay mga miaging simana guys. Akong kauban diri sa opisina. Katong bookkeeper na mo. Bago pang kuan, taliwan. Patay na siya guys. Diya, namatay siya guys atong January 15. Yeah. Kanang January 15 pod guys, birthday niya. Kung kano sa iyang birthday, mapod ang iyahang date sa iyang pagkamatay. Diya. Bigaw kayo guys, oy. Nga, kanunay mo uban, kada adlaw. Except kung niya mo duty o Martes o kanang ko'y diok magkong Domingo niya ini kuan guys kanang na siya mabuntag Domingo yeah. Mula gina guys dahil kausa nga pag-abot na ko diri sa opisina wala dyan na pugin ako kung kaugalingon pagsudyo na ko diri sa kanang kay na ba lagi ang kuan ang kanini ang sa amin diri pag sojud na ho guys wadyo na ko kapugiho ko galingon nga ngilak yeah, ako ra lagi usa
nakapabuylo kog dangoy-ngoy nga way nakita nako kay ni feel lang ko guys nga gimingaw ko niya nga nawa siya nga kalitra kayo yung pagkawala nawa damha nga nakigistorya pa ko niya pagka Friday sa gabi kay dako gipamanihog niya kay wala ko na duty pag January 15 kay namin giadto sa mo kong mga parente dito sa muang dito sa Sagbayan Bohol niya sadto no de ay nga adto day pong adlaw namatay siya sa iyang birthday sakit pod ya mingaw kay na time diri sa opisina guys nga pertsyong mingawa ug yung mga di nga tao makabungol ang kamingaw samot nagmingaw guys kung walay kurente wala joy kanang mo po internet kung way kurente mawala man sad mo na nga ka-feel jud ko nga gimingaw pero wala ginamanan rata kay ato pong mga nawa dapoy amo ang kuan treasurer namatay po bata pa breast cancer mga 40 kapin 50 ang iyang edad na nga mingaw guys sa ingani nga sitwasyon nga nawala ang akong kauban tulo ra mi aning opisina guys cashier bookkeeper ug ako secretary diya siya taliwa namo siya ra po'y laki namo nawa siya at the age of 77 igo siya nga birthday kuan ba na Santo Niño mingaw guys oy nya nadanaro na lang ang kaugalingon dawato na lang ay unana jud ang may tabo ay kinuwaman naman itong kinabuhi sa Ginoo guys anytime pwede ta kuhaon niya bawion na niya ang ato ang kinabuhi di gyud ta kabalibad anang dapita pero nandiyan siguro purpose guys nga ikuha na siya kay kato siya nga tao guys walay libog gani usahay magka-lalis mi hindi magka-sinabot usahay pero tamara ko po dada pero dili ko po maglagot makalagot lang po usahay pero mawara gud po guys kay di po maayo nga magibungol mo kauban mo sa trabaho mingaw dili tuyoon nga usay makaila ka kay mamiss nimo ang iyang mga inyo katawa kay adtong Huwebes January 12 Thursday 13 sige pa mig pangatawa sige pa mig agik iko pangatawa kay among tigsungog tong working sa pare diya pagka Friday morning natawa na pong gyapon mi sa working sa pare kay amo na pong balik na pong sungog adtong Thursday birthday na hong luha og katawa adto nga time diya sa kalit lang January 15 na siya morning nangumpra dito siya guys palit para handaon daw ko niya sa iyong birthday so wadam ha nga nawa siya sakit gud pod kay kalit-kalit man nga pangitabo yung wadam ha ya nagkaguliyang mi dere murag makablangko sa una guys oy ya maramig napiangan ba nga nawa siya pero kinahanglan nga maganad-anad bisan sakit ni guys ampo lang ta kanunay guys nga tagaantag may paglawas kay kadto daig siya nga nahitabo ni siya
natumba na ito siya guys dito sa merkado sa Google Market sa Tagbilaran. Unya tumba siya kay base nalipong to kay sige naman tong share siya guys nga makuan siya kanang malipong, pero basta makalingkod lang siya, makarelax, mabalik ra, ma-okay ra siya kadto murag ka na nakakumpra na siya, mura to siya og nag kana ganing nag atang sakyanan kay nadapa man sa Tarsier ang iyahang nakumpra. Diyan mo na DOA na siya pag kanang adto sa ospital. Kalit lang kayo yun. Una nga, di jud ta baka tagna sa tong kinabuhi. Nga, mao na tagkalit sa Ginoo. Muna nga, ang sa mga wali sa mga pari nga kinanglan always ta andam kay anytime pwede ta kuhaon sa Ginoo. Yeah. Na guys, ampo lang ta guys nga tagaan ta kanunay sa mayong panglawas kadlaw-adlaw, gihan ta kanunay niya, dili kay ta sa disgrasya sa kadalanan sa mga daw-tangtaw. Ampo lang ta guys kay maura man jud na nga tuang numero 1 nga paglaban, katagaan patag taas nga kinabuhi sa Ginoo. Diya, magsugsugay pa mi adto guys kay mayon siya nga 26 pa kuno ang birthday. Yeah, good. Napit na imong birthday. Diya karon nawa jud siya guys. May purpose ang Ginoo guys. At least niluna na ang among kauban. Yeah. Sa kalikawas na siya sa mga problema diri sa kalibutan, labi na karon nga gihulga ta sa COVID, sa bagyo. Ano nga aping-amping ta kanunay guys, o ampo lang ta sa Ginoo kanunay nga tagaan ta kanunay may panglawas. Dugangan pa na to, dugangan pa niya ang atong kinabuhi adlaw-adlaw. Siya guys, thank you sa pagtan-aw. See you na po sa sunod nga vlog.